Mao kini ang punuan sa 12 billion nga Davao City Bulk Water Supply Project nga gisugdan natong tuig 2018. Kung mahuman kining proyekto, aduna kini kapasidad nga mo supply og 300 million liters nga tubig sa Davao City kada adlaw nga makabenepisyo sa 1 million ka residente sa Davao City. Gipaning kamutan na karon nga ipadayon ang proyekto human kini miagi og pagsulay labi na ka nagkaproblema ang subcontractor nga JV Angeles Construction Corporation. Base sa kontrata, nahuman na niadtong tuig 2019 ang Davao City Bulk Water Supply Project. Apan hangtod karon, wala pa kinahuman tungod kay nagkaproblema ang proyekto kay milapas na sa deadline ang contractor nga JV Angeles Construction Corporation. Hinungdan nga may pasaka na og kaso sa korte ang Apo Agua batok sa kontraktor. Ang Apo Agua ug ang Davao City Water District dunay nasilihan nga kasabutan sa bulk water supply niadtong tuig 2015 nga dili na magsalig sa groundwater o gamito na ang tubig sa Tamugan River sa panahon nga mahuman na ang proyekto nga Davao City Bulk Water Project. Apan, samtang nagkaduol na unta ang kahumanan sa proyekto, nagkahinay ang trabaho. Og naagrabyado ang Apo Agua hinungdan nga may pasaka kini og kaso batok sa JV Angeles Construction Corporation nga ilang i-take over ang pag-implementar sa proyekto. Niadtong Hulyo, midaog ang Apo Agua batok sa JV Angeles sa kaso base sa desisyon nga gipagawas ni Regional Executive Judge Emmanuel Carpio. Tungod sa desisyon sa korte nga gihuptan sa Apo Agua, natapos na ang kontrata apan wala kini masayri sa libuan ka mga trabahador. Kay niadtong Hulyo 26, nagpahibalo ang JV Angeles Construction nga maghimo sila og inventaryo tungod kay gikinahanglan kuno nga magpasar og mga clearance ang mga trabahante. Apan, dili day clearance ang napirmahan sa mga trabahante ug gani usa kini ka quit claim. Ug mao kini ang nakaagrabyado sa mga trabahante kay gisaaran sila nga hatagan sa 13th month pay ug uban pang mga benepisyo. Ang mo lang lagi ka hatagan mi sa among 13 months unsa ilhang obligasyon nga dapat ihabayad sa mua. Kana lang. Wala na may adahang angal, muhatag lang sila. Naglibog na ang mga trabahante unsa himuon. Gipaabot sa Newsline Philippines sa Department of Labor and Employment, Davao City Field Office ang problema sa mga trabahador. Ug akong gipangutana kung naka-file na ba og notice of closure ang JV Angeles Construction Corporation sa Dole. Ug mao kini ang tubag ni Davao City Field Office Chief Erlinda Damitag. As of this moment po, wala pa po kaming natanggap na termination report from JV Angeles. Kung panalitan manirado ang usa ka buhatan dinhi sa Davao City, gikinahanglan nga magpahibalo sila sa Department of Labor and Employment kun dule. Apan, klaro nga hangtod karong mga orasa, abri pa ang JV Angeles Construction kay wala pa kini nagpahibalo sa Department of Labor. Akong gipangutana si Mrs. Mamitag, nakaabot na ba sa ilang buhatan ang mulo sa mga trabahador? Ug unsa ba ang himuon sa mga agrabyadong mga trabahante? Mao kini ang iyang tubag. As of this morning po, no, wala pa rin pong workers na pumunta dito regarding po doon sa nila, concerns. Anytime po, they are welcome to come over po dito po sa office if meron po silang problema regarding po sa labor. Matod sa mga trabahador, daghan sila angayang iklaro sa management, kabahin sa ilang suhulan ug mga benepisyo. Hinungdan nga gitawagan sa Newsline Philippines ang National Labor Relations Commission kun NLRC. Ug gani among nasayran nga wala pay nadawat ang NLRC nga reklamo batok sa JVAC kun JV Angeles Construction Corporation. Apan abri ang ilang buhatan aron maminaw sa mulo sa mga agrabyadong empleyado ug mga trabahador. Kalitan o nag-end na yun ang murag wala nag-i-operation ang pagtuos ng empleyado na naundang na ang ilang pantrabaho. Wato na sila sa LRC para mapatawag ang kanang respondent, kanang JP, kanang ilang employer. Then namagot tayo mga preliminary steps gitawag na to single entry approach na dili pa na siya formal nga kaso pero ipatawag lang ang respondent para makatubag o mahibalan dito kung unsa ang sitwasyon. Kung panalitan o closure yun na or naundang sila dili proper o file yun o formal complaint ang mga tao, i-assist na po na sila dito sa NLRC. Sa mga apektadong trabahante,
gikinahanglan nga maghugpong kamo, maghiusa aron iduso ang inyong kausa aron hiniusang madungog ug maaksyonan sa mga ahensya sa gobyerno ang inyong tingog. Ug labaw sa tanan, kalmado na tong iasdang ug iduso ang atong mga mulo. Kaninda kong tubo nga inyong makita, dinhi mo dagayday ang tubig paingon sa inyong mga panimalay. Miagi man og dakong pagsulayang proyekto. Ang ngayon siguro kuning tiwason kay matod sa Apo Agwa Infrastruktura karong tuiga mahuman na kini. Ug makabenepisyo na ang 1 ka milyon ka na mga Davaoenyo. Una mi kanaog si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nadtong 2016. Iyang gipaniguro nga masugdan ang proyekto. Ug karon nga usa na kini ka sibilyan nang hinaot si Duterte ug ang mga Davaoenyo nga mahuman ang proyekto aron malipay kitang tanan tungod kay ang tubig usa ka importanteng butang alang sa atong kinabuhi. Gikan ini sa Upper Tamugan, Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!